Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka local artist gikan Iligan City nga gikawilihan gayud karon sa social media tungod sa mga kantang gikompose niya nga may kalabutan sa COVID-19. Atong makauban karon si Sir Crisem Sabayle Bagamaspad. Sir Chris, mayong buntag og dayon sa atong GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Hello sir, maayong buntag sa inyong tanan diya. Kumusta? Sir, okay ra pod mo diri og salamat kaayo sa pagpangutana. Pero Sir Chris, a little background tano. Paunsa ka ba nagsugod sa pagkawili sa musika, labi na sa songwriting and composition? Nagsugod yun sa pagkawili sa music sir. When I was 12 years old. Ngayon sa pag-compose nako sa mga kanta, high school nako. Kuan balay inspirasyon siguro nako ni passion gid nako ni naliwat ko sa kung ginikanan siguro. Kay ako mama ko hilot ko sa music. Chris, atong isgutan no kani nga mga bag-ong composition nimo nga may kalabutan sa COVID-19. Paunsa ba kini nagsugod? Karon lang gyud nga man sir, dayon na-stop ko ani sa pag-write nako mga song tungod aming mga pandemya din karon naglingaw-lingaw ko. Mahimo ko maboring ko sahay, maghimo ko kanta din mo ni karon ako pong gisabay sa panahon niya. Pwede siguro dahil kung mag-imo ani nga kanta para ipahinungod ko nako. Unsa pod ba ang mensahe nga buot nimo ipaabot ngadto sa publiko pinaagi sa imuhang kanta nga may kalabutan sa COVID-19? Gusto na ako ni ipaabot sa katawhan sir sa pagkakaroon anto sa gyud ta mawala ra ni ang COVID pohon bahalag noodles tinapa lang gyapon. Unsay imong gibati karon Chris labi na ang mga netizen nga hinay-hinay nang nawili og nalingaw sa imuhang content ug kani sa imong kanta nga may kalabutan sa COVID-19? Nalipay sir. Nalipay kayo ko nga napuday ganahan tao maminos kong kanta. Malipay murag sangko sa langit ang kalipay. Nga inani day yung nagiday mo maka-accept sa mga kuan songs na kung ginahimo. Og karon mga kapuso, siyempre kinahanglan nato makadungog sa singing prowess ni Sir Chris. Busa, ani ana ang iyahang kanta bahin COVID-19. COVID, di ka po'y nagkami, pahawan na sa mong country, tanang nasudi mong gibisita, dili nagyud po ni kumpiyansa, virus imong gidala-dala, nga gikan sa Wuhan, China, COVID sa imong resulta, kamin taon wa na'y kwarta. Karon kami ang makaluluoy, inabang lang isaligan. Virus ang hinungdan, mausigid ko to'y among tiyan. Isod na gyuning panahuna, nawat anta sa pangwarta. Pagpuyo lang gyud sa inyo kaya ang gobyerno naglihok na. Noodles, hinapanapod among sudan. Ginabang sa mga pobre, buntag paingon gabiin. Ang tuso na lang yun, tungod sa panahon karon. Mag-amping ta para way COVID-19. Wow, grabe kanindot og aduna gayud mensahe ang kanta ni Sir Crisem. Daghang diyang salamat sa imong oras nga gihatag sa atong GMA Regional TV, Sir Chris, og more power sa imuha. Thank you sir, salamat sa gayon na inyong kuan sa ako. Tagaan po ko nga ma-expose po na ako ang akong composition, mapahinungod po sa uban. Salamat kayo og labang sa tanan kapuso, salamat kayo. Chillax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang atong GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.